Hello guys, welcome our channel. Well guys, nagilak ko. For paani, ani ang panghitabo. Asluman si Kala. Si libro mo, nagmisilang dagway. Oh, no, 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 no. Hawa ni Ron, nagkaon na akong buhok. Kaon mo buhok. Kaon mo buhok. So, among gidula karon natagna na lang. Gabi pag medyo si mamay, kaya gabi akong nawang. Kasi bugbaki. Layon. Layon. Sira mi naglayon-layon akong kuban, oy. Ring manggod iring. Bobo. Matol na shot ko ani guys. Napasingnan kong chinchin. Nagkikitaw ko. Hana siya. Kana akong gi-action guys. Bibi na siya. Lang kasi. 1 point na. Sige Shil. Baso yan pa sabot ana. So si Tina pugtigulang. Nanilig. Di dyan mi kasabot. Sirap tisbi. Kani na next tagna. Ako nakatagna guys. Sidekick ko. Ano na lang ko ani amig na nanggot. Pangidosyan. Pangidosyan. Pulbos man daay. Wala may katagna guys. May daog. May daog. Ano man nanihilak man na? Nawaw man nagina. Hilak man na. Ang hilak man ng bibi. Antong nilak ko. Kukadawat ang kwarta. Kanap po si Tina guys. Kilakon po na siya. Atay po si Shinchin. Mantog na loya ko mama. Daan nagtaw-tawsan. Ay, isura. See you next vlog. Ampikon, laging talo.